Tats, unsay tirada na to karon? Wow, prito mang talong, torta pa. Wow, pinakadabis na mga tats. Tirada na to karon mga tats, maglungag sa ta kay nagingon ako silingan tagaan ako nyag sudanon. So ato sa naibilin diha pagkauman magduyan-duyan ta diri kay magulat ta sa gihatag. Samtang nagduyan-duyan ko mga tats nakahinumdum day ko nga naa man di ko'y talong gipalit to asa motor. Tirada na to karon ato ni tortahon pagkahuman aton tanaw naton nilungag kung naluto na ba. Oy, okay naman di ay. So ato sa nabiyaan pagkahuman ilabyog ta ni talong diri, butangan po na to glamas kay mulakaw ta kay nakalimot di ay ko palit og mantika og harina. Unya kay isa ka oras man ang tindahan diri kalayon so magmotor jud ano di jud pwede magbaktas para makabalik ta dayon. Mupalit tag duha ka buk itlog, bali 10 nga mantika, bali 5 nga harina, daog na. Pag abot sa balay, itak ang kaha kay ato pa ning lapuan ng talong. Lisod pud nga atong kaonon nga hilaw pa man eh. Bubuag tubig nga bali isa ka drum, pag kahuman takloban kay mokuha tag tripod kay walay mogunit sa tong cellphone. Di pud nakabulog lihok kung sige tagunit aning cellphone. Ang atong himon ipapilit ato sa tripod para makalihok-lihok ta. Laypay ato mga tas running 50k followers na tanos. So nagpasalamat jud ko nga basig sunod adlaw o sunod semana maka 50 followers na ta. So daghan jud kay salamat sa mga suporta. Bisag nihinay itong views mga tas, daghan gyud followers ni sulod no. Okay lang naman tas, importante nag-upload ta kada adlaw kay si Mita ni bahala sa tong video kung ikatag ba niya dili, di ba? Para sa ko mga tas, bahala ginagbay atong views at least na earning, di ba? Na ni sulod nga dollar. So malipay na ta na mga tas, kinsa goy mohatag sa tuwa nga simple ra man tong ginahimo. Magpasalamat gyapon ta, magamay madako yang ibutang didto, at least gibayaran niya atong video, di ba? Ingana ra gud na di man tatantong sikat, di man tatantong kilala. So agwan data kay wa matay mahimo kay ultimo pa man ta karon. Balik ta sa tong trabaho, ilunod atong ahos ug ang bumbay pagkahuman iyagyag na to dira sa talong tapos atong ukay-ukayon para ma-mix na siya. So atong himuon, butangan na natong mantika ang ato ang kaha. Pagkahuman, ilunod na ang talong. Oh, matik na. So, pilar ko'y talong matas, pilar may kalag aning talong. So, ato na sa nang simot-simoton. Oh, tanaw ang atong giluto karong adlaw. Di mo maibog ana. Pilar may nagasto na to na matas, oh, di ba? Nasulbad na atong paniud to or atong sudan. So, apo daw jud mi ana kung magpaabot ta sa atong silingan, wa pa ta kabalog, isa ra ka hiwa ang ihatag, di ma-short jud mi. Ang atong himuon ato sa ning landanon kay nganuman dili pa ko maniud to kay daghan pa kog trabahoon, manglimpyo pa ko sa mananap, manilig pa ko, mamanday pa ko, magkural pa ko. Ingana ko ka busy diri pagkahuman mag voice over pa taan di ba? Naay nag-comment sa ko mga tas ba mga followers gud nako kay siyempre nga makita mo kog isda no gabuha kog isda nagaingon sila sa ko magpapalit daw slag isda or magpadala o magpakompra. Ang akong tubag sa inyo ha sultian tala mo sa tinuod dili ta jud mo kaya lihokon kay busy kay ko kung mosulod mo sa Pisport tudloan tala mo unsay lukaton nga mga requirements. Mubalik ta pud ta diri mata sama sa akong giingon di sa ko maniud to or maghukad kay magrepack pa ko og balon sa akong mga anak kung napansin ninyo na ay mga pangalan para pag abot sa eskwelahan po nito na lang. Kani akong giluto nga tortang talong matas paborito kani sa akong anak so hurot jud ang kanon na nino kay mao jud ni ilang gusto so gotos la adlaw-adlaw basta pinirito or tinorta. Oh, nakita na ninyo kung unsa ka busy si Tatsuke. Di pa na mao, ihatod pa na ko na sa eskwelahan. Tanawang panahon no, gangit-ngit kaulanon. Pero wala tay mahimo kay trabaho man nato ni. Kung dili nato ihatod dito, mapas po pud atong anak. Nya mo lang sa to. Daghang salamat sa nagtan-aw. Kita-kits na lang pud tapon. Bye. Thanks.